Hello mga kapabo for today's video. So, kaenta ka ng... Hello mga kapabo for today's video. So, for the part 2 sa atong papanguha og tujom. So, together with the baby boys sa Pangi. So, muuban may manguha og tujom dito sa Max Sugod Southern Leyte. So, gusto ko no sila daghan ang makuha. So, last time sa among part 1 sa pagpanujom, gamay raman to noon. Jema raman to. Nagjaga-jaga ramin, nagmamaura min noon. Jaga-jaga ra gud dili dai. Jaga-jaga ra gud dili dai. Sila no naning kamot na malaki dito. Aron, tinuoray na ko nun ingon sila atay mga gamit. Mao jud ang tinuod nga gamit. Kasi tawag ani dai. Goggles. What? Goggles, right? Ada goggles na. Goggles. Ito unsa ni kanang mura basta kaibutang ni sa imong baba. Imong baba ang ara dako Ha? Ha? Snorkel ko no. I don't know sa spelling kana basta ka snorkel. Diyan kani siya, mo siya kapakapan ni siya dai. Kani siya. So mo ani ang gamit. Diyan mo siguro. Oh, ana. And then nag-prepare mi og suka. Mga bahaw, mga luto karong busog gini kadto. So dapat og manudyo po dapat mag-skincare jud ha, magbutang jud og mga kachimahan sa naw kanang dili ta buwad ka adjust init. Okay. Okay, so di apa di ay nakalimtan. Si Bot, ini siya. Ano na siya? Ano siya para kustodyo, ana. And of course, dili kalimtan. Lisod kung magbaktas mi dito sa Macnos. So, dapat naapot tayong mga saksyonan dahil. So, mga dato ba siya dahil? Okay, so, mag-van me. Dara. Mga dato ba yan? This one. Mga mo sakyan. Nag-ato sa Max Southern Leyte. Kaya mga dato ba yan dahil? Sana all. Okay, so mga ganyan ang kami sa Max Sugod Southern Leyte, mga kapabo. And there ang way. Actually, mag-van man unta mi. Unya kay ang among driver kay naglain man ijong tichan. Ikalibanga si Ja. Nagkalibang. Ano ba motor diri? Ang inita gajud noon, Ja. I don't know. Kulera. High butterfly. Okay, so diyan ang mga kauban. So, ayan Dave, Rico, Lovely, and me. Okay, so ready na may mga kaan. Pa-cute, agnaw, dili cute. Okay, so let's go. O ba ni sa among pagpanujob? Ano si Imo? Inita man. Gumo ka ni sa una, ano ba pinaingan na dayo? Kulira, binhog mo. Umagunaon sa good. Ay, guwapo lang, good. So, mao ni ang timailhan sa Max Southern Leyte. Og na namo sumakay na ay. Pato na? Wata, unsay to gana? Mario nga. Mario, Malubay. Malubay. Say hi, kuya. Oh. From Max Southern Leyte. Oh. Dahan-dahan. Amo na sila? Anta pate, kay mag-video mi. Ay, salamat na nagudugod mo. Later. Asa na magbayot? Di ka tagas bayot? Asa man dai siya? Amo ta sa di harap to. Tunggu taon ta. Tapos mangita oy. Bayot. Yat. Asa ra man ka oy. Tara man bayot tadi. Mani ka way lubi. Oh. Ningan ni man to kita mo kuningan ito siya. Tara man bayot ta to. Uy. Uy na ko sa. Lalipas!
Nangigani na rin nangita ni mo. Ako man na di ay. Pinalibang sa kabayot. Oo, Jay Mara, uy. Di ba ngayon? Yot, nalibang ka? Ulo, uy. Jay Mara, uy. Joke-joke na to, sa bakit na mo. Tumagil ka, nalibang ka. Dahil scripted ra ba yato, dahil. Wak ko nalibang ha, kulira, wak ko nalibang. Jay Mara to. Mga kapabo sa katong wala nakaila sa among Black American diri sa Pangi di ara si Joss, si Mr. Chonggi. Okay, so demo one, demo. Kaya demo ko dahil. Kasi mo dyan kayo alam. Okay, so diri ka mag-open sa kanina. Aw ka na. Pindota. Ana. Ana, dasto nga pinduton. Niguman, pagkilid. Kani. Ana. Ana siya. Din ka na. Paghinlo ana. Lang. After that one, pangtangon ang mga hugaw. Mga hugaw sa imong naong. Ana. Sa katong mga tagaw diha. Ano yung nabilin sa... Lapu. Hoy, Gamay man sakto manggod unod. sa dyan. Gamay na gusto tahong unod. Diyan kuman, ay suka. Dili ra tadi ay inita po diha. Uy, di man kada ka itom na makadaan. Ang kaming mga lamion. So sa ko bayot karong Tipon mo na ito na. okay mahilis na kan ana. Ano mo di pagka luto bayot. Gihi mo na ni jag balot ang kuanday, ang tujom day. Garis ukar lang mo kim sa lat sa ng tawahan na garis pareho lang sa paglingon garap mo daw ni sa lakon abot ko na sa smag sa bawa sa padong ulit bawa mo kim sa lat sa ng tawahan na garis pareho lang Yay! Diyan na sila! Do, di nga rin nag-jumi nakikaon, oy. Huluoy na hira, Diyos Cox, oy. Ang lami, Jod. Kulira! May buot! Huluoy ang naghano! Perfect! Arang lami, Dave! Dave! Jo, ang kapwa, oy. Lagi ka na, hindi na, Chira. Lovely, pamain po. Tag-G's lang. Tag-20. Ulit. Wow, perfect. Hindi ka na eh. Pero naugtujom o. Dahil ka-sweet sa relasyon, uy. Sige na. Wala. Sana all ay muhungit. Uy, muhungit ni mo, Dave. Be, nga ang pagtilaw sa ko, ano? Pagtilaw sa tujom, Dave, no? Sige, Dave. Sige, go. 1, 2. Jo, lahir ako Black American sa pano, uy. Ay, kay sa mga kapabo manguli nami. Nangabusog nami, uy. Kapuya, uy. Ang inita. Hindi namin mo balik, giris maka, nakakapoy, ang inita ngayon. Sakto na to, uy. Hindi namin manujom. Sakto na. Okay, see you po sa ating next vlog. Bye-bye! Adyo mo kalimot sa kuan, adyo mo kalimot og-follow be sa among Facebook page dyan. Subscribe sa among YouTube channel, mga hira mo. Di mo mga gwapa ha. Follow sa among Facebook page, subscribe sa among YouTube channel, aron mo malami imong tanan. Sige ra mong tan-aw ha, di mo follow, di mo subscribe sa among YouTube. Di mo mga gwapa. Suko na ay. Gusto ko na ko. Ikaw, Jem, marang ha joke ra, uy. You didn't have to cut me off like that.